Manan. Sa ka. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminawan nining handumanan sa usa ka awit. Uyon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Linlin. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Paint Me. RMN Drama presents Handumanan. Sa ka awit. Ano ba na siyang kaagi karon ng kining usa ka babae nga taga Lapu-Lapu City ang atong matatambo nagkasangan na Linlin. Oh, Migo, Miga! Palit na mo og apple. Unya diya sa daytay orange, tamis kaayo. Barato pag yun. Linlin. Uy, day Emily, ikaw man gud na. Oh, kumusta man ang imong balita, day? Basta man, kusog? Hinay day uy. Ikaw, kumusta man ang baligyan nimong tempura? Nahurot na, day, uy, ganihara. Ay, gud nimo. Unya mo pauli na ka. Pauli na ko, day. Pero ako sa kagyapit ini sa iyong tindahan. Ano man, may tuyo ka na ko? Ugma ba, adto ta sa amo, ha? Ano man? Birthday na ako, ato, ha? Oh, sige mo adto ko. Di gud mahimong di ti kaadtoon kay amiga gud kayo ta. Sabi na ko dili ka mo ari, day, Linlin. Mahitabo ka ang di ko mari nga amiga gud kayo ta. Kaya ba? Dali na, sunod diri. Kay naasad ko ipaila-ila nimo. Kisa man ang imo ipaila-ila nako ba? Akong ig-agaw, gikan sa Negros. Kadita. Gaw, Eric! Dali ra good. Gaw! Ngano gaw? Dali, ila-ila mo sa ko amiga si Linlin. Lin, ako ig-agaw, si Eric. Hi, Lane. Hello? Day, regards ko no. Kisa man ang regards? Akong ig-agaw, uy. Kinsa ba? Grupiyasan ni mo, uy. Nakalimot man dahin ka. Si Eric, good. Abi na kog si Kinsa. Ang imo ding igagaw nga katong taga Negros? Taon, day. Uy, mamisita na ba ko na si animo? Ha? Wa ba ko makasamok ni Lane? Wa man. Wa man sa customer rong orasa kay mingaw man ron. Salamat. May tuyo ka na ko? Naalin. Unsa man na? Lin, mutuo ka ba sa giingon nila nga love at first sight? Ano man? Mo na akong gibati ni mo, Lin. Eric. I love you, Lin. May chance pa ko nimo. Kapris ko sad nimo eh. Bago pa ganit ang nagkaila, manguyab na dayon ka na ako. Lisod mong good kon. Akong pugan ang akong gibati nimo. Ako ra may mag-antos. Sige na, Lin. Sugtan ako. Ako pa nang hunahon, Rick. Sugta, day, uy. Day, Emily. Ako, day, no? Makapasalig ko nimo nga buutan ang akong ig-agaw. Mao ako pa nimo, imo nang subton si Eric. Tinuod, Lin. Imo na akong isugot. Rick. Uyab na ta. Salamat, Lin. Nga ako nimo pantusag dugay. Thank you. Ayaw, bigyan kong binuangi, Rick, ha? Babasig, imo kong pasakitan. Dili na may tabo, Lin, eh. Kay mahal kayo, tika. Salamat, Rick. I love you, Lin. I love you too, Eric. Tinuod ka, Day? O, lagi, day. Lipay ka si Eric nga imo siyang gisugot. Ingon man ka nga, buutan to siya. Di ako na lang gisugot. Oy, di gyud ka magmahay, day. Kay gawas nga buutan na ako ig-agaw, wa say bisyo. Dali arang nilabay sa panahon sa? Walang hibaw, eh. 5 naman dito kabuwan, sukat itong panaguyab. Maog yun. Mura lang ugwa, no? Lin, malipayon ka ba sa itong relasyon? Oo, uy. Kay pinangga ba ako ni mo? Salamat, Lin. I love you. I love you too.
puyo sa imong uyuan sa Talisay? Ulin, iyamod kong patiwasan uskwila. Wamod ko makahuman og college. Ug siya na ang mupadayon ako ubag eskwela. Nga sa ato pa. Dili na di ta magkita. Magkita gyapon daw eh. Kay kung wa ko'y klase, anion ta ka? Basin og imo kong ilisan ha. Aha? Dili na mahitabo, Lin. Love kay kanako. Ug dili mahitabo nga mulingi uslain. Basta promise nimo na ako ha. Anhi abay ako din kung wa kay klase. Ulin, promise na nako nimo. Pila naman kabuan ang nakalabay. Wa man gid magpakita si Eric nako. Ingon siya kung wa say klase akong anhiun. Pero wa man gid siya magpakita. Nga naman ka ha. Huwag yung kumaybaw. Minuwa na magpakita ni igagawa, day. Gimingaw manggukuniya, day. Ang yang giingon nga, iya ko na kong arion kung wa say klase. Nay, day, maayo, day, ay. Hatagan ka na ko og landline sa among uyuan nga gipuy-an ni Eric. Aron magkasulti mo ni Eric. Sige, day. Kinsa gipakita? Mamalihog unta ko ni Eric, sir. Kinsa man eh? Si Linlin, sir. Linlin, katong kuyab ni Eric? Oo, sir. Oy, Linlin. Ayang sabok-sabok ka si Eric, ha? Kanag-eskwela ni. Gusto raman unta kong mangumusta niya, sir. Ayaw, okay naman din siya. Mayo naglawas. Ayaw nagtawag-tawag din, ha? Magsabok-sabok ka lang sa iyang pag-eskwela. Ginoo ko. Ganong niamang ka? May panahon pa di ka na ako? Naningkamot ko nga makanhi din eh. Na dili may bawang akong uyuan. Hilas kayong manulti ang imong uyuan? Ako'y mga igpasaylo. Mga igpasaylo sa iyong gibuhat mo. Nahibaw di ka? Isultihan ko sa akong iyaan nga nanawag na ko. Ug ang akong uyuan mo'y nakatubag. Sakit kayo sa sinultihan, Eric. Lin, sorry kayo ha. Gusto ko nga magbuwag na ta. Ha? No, dili ko masugot. Di ka musugot? Nga wa man makagusto na ko ang imong kaliwat. Lin, Huwag sa pa, wa man kay panahon ako, Eric. sabta lang gud ko. Kaya nagskwila pa ba ako? Sabtonti ka? Kunya ikaw? Dili ka musabot na ako? Eric, uyab ta. Og nagkinahanglan ko sa imong panahon. Okay, kung di man din mo mahatag na ako, mas may pagtapuson ta ni. Lin. Sakit ba na lang na ako kay mahal, tika? Pero dilingon ini ang gusto na ko sa akong uyab, Eric. Ang akong gikinahanglan panahon. Og dili ni mo ni mahatag na ako. Bes magbuwag ta. Lin. Sakit man alang nako ang pakigbuwag ni Eric. Pero ako kining gibuhat kay dili ko gusto nga magantos uban niya. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad niining akong tampo. More power sa RMN. Mao kita mga hikalang kaagi ni Linlin nga taga Lapel-Lapel City. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagalahan, Paint My Love. Ang mga kaagi gibata ni Duha sa radyo ni Ricky Parzuelo garing o gabon sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusta mga higala o mga suking tipaminaw, kinasing-kasing kong gidabit sa papada sa inyong nagalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kawit. I-address lang nining tulumanon, handimanan sa sakawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handimanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamilya. Sinan may ngadlaw kanyo tanan. Once again, anan sa minyong alagad sa kanginan sa phone. Pai, Barili Morales. Again, may partner ka pon. Eric Bilyones, may buhok na. Lasay ka. O, kumusta din ang Pitas Mati, Davao? Uy, tanang taga Davao City, kumusta ka mo? Diyan na mga Duterte, atong Mayor Duterte. Kumusta usab din ang Pita? Ngayon, labi na din Pitas Mati, no? Davao, si Nilan Luciano. Konsyal Nilan Luciano. Kumusta, konsyal? O, sa mga parinti usab din ang Pita. O, sa CDO. Cagayan de Oro City, nga doon Nito Mirabilis ang akong kumpare nga gwapo. O si Ma'am Wina usab,
Diha sa Villanueva, no? Okay, Villanueva. Di napita sa Mindanao. Okay, kumusta ka mong tanan? Nalang, sige. Bueno, kaysunan. So tampo ko na itong katakan ng pagtigan ng pinadagan ni Jose Cabana nga mapaila lang sa nga Rumi. Kining akong asawa, ambot mo to baka mo ani. Bayan ni sa sakit sa akong asawa. Nakuyawan kung mao nga mangayo lang ko sa inyong mga nahunog ug angay ba ning katuan o dili. Pero bitanan sa tingali nga maglikay lang. Pero tinuod man, ang ako nga unsa may inyong unahuna ug unsa may angay na kong buhaton. Sugdon ko lang solitaw pa ko, stricto kay nga ako mga parents, bayan sa babae nga akong pilion. Baon ko niya mga pangitabo. Iya, aron ka mutu sa kong gisulti, tuyog ka na ko karong gabi, atong dimdimon ang katamisan, nga ni-ani nga akong dugan, apante man wako'y sala, kung sa kugma ko ikaw mahapla, kay ang kugma nga dili kapugnan, mura ilos sa lugnanan. Hoy, Rome, Oh, ma, kaday, nakubag. nakukinsa. Waman, ma. Kinsa? Paminauna ha, may sulti ta. Ma'am, kaday hapon may sulti ba? Oo, maog hapon. Ay na lamang, ay nasa kapos balik. Balik-balikon ko good day para dili ka makalimot. Ay, karon sa mga katamahuman na ni, oy. Hilom na. Usbon ako pagsulti ha. Pahinumdom lang. Tingalig makalimot ka. Di, lagi, unsa ba na? Bantay ka lang ha. Yun na, unsa tuma, ha? No, tuan na? Tuan na, nakalimot ka na. Lisa Hastilan. ko kayo. Daghang kay kong ginahuna. Unsa ba'y ginahunan ni mo, ha? Ha? Mahinayon mangyud ka. Sabay may na yun, ma, oy. Mudagan ka mangyud ka, konsihal. Ay, di na mao, ma, di na mao. Naibaw na ko. Bahay na sa kang kakay, di ba? Kay ko taon, ma. Painumduman talang ka. Ngawagog ko'y gusto ng babayhan na. Kasabot ka. Pero nga naman di, ay. Ay, lain kay dungog ng ginikanan, ana, oy. O, ginikanan man ka. Di man kas kakay. Maura na. Parihas na. Maura na dugo, Mga ayaw yung pagpadool, anang kakay. Lagi, ma. Magitaglaing babae. Sikin sa babayan, gawasan ka ng kakay. Kung mo na. Magkarbitan nyo na lang ko. Mas may pa. Musuod ka lang sa langob. Pataasin mong bungot. Manamba na sa kuha na. Puyoy, Yun na, blakaw na ko, ay. asa naman sa ka? Sa ilan na sa kakay? Sa kakay bagi babae ni kalibutan naman, kadagkar, Naaraman di ay ng katarungan na. Di sa kinsang babae, basta dili lang anang kakay, nakasabot ka. Ano ang kamtingog? Ay, naglubat ako, ma. Ay, kabala ka. Palit natin kaglod. Pero nakalighot yun ko, nakikita ko kang kakay, madli lang maguguan ni babayhana. O sa din nagkasulti nami, muna akong nalibgan kay, no? Wala ko may kasabot ang akong inahan, o nga nung, huwag man na siya kagusto ni mo. Tingalig tungod na sa kong inahan, Rom. Ha? Imong inahan nga naman di ay. Ado naman ko to'y sakit katong namatay na kong inahan, nga maglikay ang mga tao kang nanay. Sakit? Nga maglikay ang mga tao? Iyon na, unsa bang sakita kay? Ang butog mo tuo kabakaan ni tanan, Romy. Unsa man lang sakita, ha? Katong namatay na kong inahan, usa to kabantugan nga buyagan. Ha? Unsa buyagan? O lagi buyagan. Unsa man ang buyagan, ha? Kakay? Mauto si aning nanay. Basta doon na to si buyagan, doon na kayo mahitabo. Uy, kuyaw. Maulaki. O nagtuo si mama ni mo, Rom, nga nias na akong sakita. Unsa? Oo, nagtuo man ang tanan nga buyagan sad ko. Uy, mo ba? Pero, og tinuod mo na, sayo nang ka ng taon-tiron. Ha? Unsaon man? Inon naman na nga, pwera buyag, di ba? Maulagi, uy. Nailag ka wala ka kay. Kay dili ka na babag sa kung gugma din mo. Bisag unsa ka man, ikaw na gyapon si kakay sa kong kinabuhi. Romy. Bahal ta jud kakay. Maging sino ka man. Unsya? Walang ikalibutan ang akong ginahan sa tanan. Nga naangkon ko na ang gugma ni kakay. Ug daya po na yana nga nanuroy Miss Plaza, niagi ni Scarias ka nagdaha siyang butakal. Asa man ta, Rom? Lingkod-lingkod ako na ta din Miss Plaza. Makita man ito din ang sunset. Tingalig makit-antas imong inahan, ha? Ay, kabala ka eh. Niago ko.
Yun na si Bay Karyas man yung naguro siyang butakal. Asa magaling siya? Bay Karyas! Bay! Hoy, bay! Bayrom! Kamu din na? Asa magang nagdaka ba sa mong butakal? Ay, maunong taon niya ako panigubuhian, bay. Kinibutakal. Kwarta mo sa dayon eh. Asan di ka? Ato ilang pilisa. Doon naman siya pahabalan taon. Mo ba? Uy, kauban din mong kakay di ay? Oo. Kay, kita yung Bay Karyas Karyas, ayaw pagsumbong sa mama ni Romy, ha? Dili oy. Butakal. Unsa mong gagawin? Nihuod sa itong... Maniho lang mo niyagin nyo. Butakal sa iyo, maniho sa kutil. Magdali man ko kay kwarta mo na yun ako Karyas, tambok kay imong butakal, no? Gusto din sa barog. Oy, buyag, day ka kayo, buyag. Sige na, Karyas. Pagtuon ng buyag, pagtuon. Sige, bay. Aray ako kay kondisyon ka ni butakal, Kondisyon sa kayo tagihan, eh. Sige, Karyas. Sige. Adali na butakal, dali. Tambok kasi imong butakal, oy, Karyas. Gili ang nga niya ako butakal. Sige na, bay. Buyag. Lakaw na lang, pagtuon ng buyag, Aray ako. Kalimot, ha? O lagi, bay. Konsihal sa Talisay, Tibanda. Dili. Sabong kasal ni Kakay. Lagi. Unsa? Walang una mi mamaulis Kakay, nangaon na mi Spark. Ug sa kalit lang mi balik sa Karyas nga isog kayo. Pero, ay si kakay. Nga naman ay. Tapasiar, nga naman. Ako butakal nga yung buyagan, Luya. Ha? Luya kayo. Huwag na yung muhabal taon. Murag, nahubog, sige naglubog. Nga naman na. Si Kakay mo pasanginan. Siya yun. Nadutlas buyag sa iyang, sa karang iyang gibuyagan ako butakal nadutlan. Huwag na Luya kay butakal taon. Buyag ko ta. Taka ka lang, buyag sa'yo, buyag. Lagi. Oy. Oy, nga naman is Karyas. Kay, bida totoo ito butakal na ko, kay. Nga naman, Karyas. Nagluya taon. Ha? Huwag na yung muhabal. Gibuyagan mo rin mo nga tambok akong butakal. Huwag na yung nadutlan dito si buyag. Unsa? Kining muto ka nagbuyag, Bay Karyas? Tuon lang ko. Ito ko sa itapos ko butakal. Tuon lang ko. Totoo ito, ha? Totoo ito, kakay. Imong butakal ni mo. Dali. Daw sila sa kahoy ay. Ilantan. Dali. Tuloy ito. Dali. Narabuta ka na eh. Tay, portiluya ka taon. Naigos yung buyag. Huwag na yung butakal. Tarawa. Tutuloy. Kakay, tinuod ba ni? Rom, tutuan lang na ako. Sige, bahala ka. Bayag. Uy, kalit ka nalagsik ang baboy, Ang butakal may barog na, Porbida! Yes! Naulihan ako butakal. Kondisyon kayo. Hangurag nakakaupilmi ko. Salamat ka kay. Daghan kay salamat. Yes! Doon ako'y kumari nga nagpagulpol. Kay nasayong iyang pag-pet control. Inayang iyang pagpanganak nga hunongon. Nanganak hinuog kaluha nga pulos kapon. Oy mare, oy halan, nasayop ka sa imong pag-birth control. Oy mare, oy hala, nasayop ka sa imong pag-birth control. Pag-ulit ni kumpare gikan sa Davao, sa kaluhan niyang hapunik mo tanaw. Maayo pa kunok mulaya siyang lakaw, bahala na kunok mga anak pulos tiaw. Oy mare, oy halan, nasayop ka sa imong pag-birth control. Giunsa mo mare pag-control garo. Nanganak man ni noon kag double, tingali gimas ang gisagol. Ako si kumari nga gi-convencer, mag-apply sa birth control sa center. Kay kung magtungo-tungo kag walay tenser, galing ba yung mga naka-off bulldozer? Oy mare, oy halan, nasayop ka sa imong pag-birth control. Oy mare, oy hala, nasayop ka sa imong pag-birth control.
pagid ko sa pagtuo nga buyagan ang akong hinikugma. Day adlaw nga misod ko sa kaparlor kay magpakurti sa gusto kong buhok sa kabayot. Oy! Rumi! Kakay! Kung mo di ay ni! Oo, bayot, kining magpakurti sa kong buhok, nakip si kakay. Oo, dili! Kakay, dili! Kamu na magdi ay, no? Bayot na bayot. Yun na, ha? Oy, wala! Ang ngayon! Sige, dili pa mo tango. Yun na, hala ka, uy. Kahamis na gudi mo kutis bayot. Uy, ako, unsa ka kaya sa pos, unsa taos, bara? Kahamis na kay kagkutis. Buyag, buyan. Tungod ni sa Celebrity Beauty Soap. Maong may hamis ng kutis na ako. Pero, buyag yun, ha? Buyag yun. Ay, pagtuwa na bayot, eh. Buyag gutawan na, pagtuwa na, eh. Hala! Dili ka mo tuo? Ay, pagtuwa na. Ay, kasi may itong kunahan mo na pagkurtian ni Ben. Ako lang bayot. Kay may sexy ka na ba, o? Ay, buyog, hapon. Ay, buyag. Ay, lagi to, ana. Sige, buyag, buyag. Sige na mo. Ay, nangatsi ko, eh. Oh. Unsa man eh, oy? Oh, ngano ka bayot, taon siya ka? Nangato nang naong ako. Unsa? Unsa man eh, oy? Kasi nangato rin mo naong. Alagi, ay, katol kayo. Murag ibuyagan. Na? Ha? Murag ibuyagan. Katula, oy. Katul yung kayo. Kakay. Tutuhoy ko, Ben. Ha? Unsa? Tutuhoy ko. Katul kayo sa ako na, oy. Minsan kitang hawak na ako. Tutuhoy na yung ko kakay, Ben. Sige, nakakatul ba? Kakay, tutuhoy lang. Sige. Kaya bayag. Ay, salamat. Nawa ang pangatol sa akong naong. Salamat. Tapos totoo ni mo, kakay. Tinuod pa ka rin naman? It's a miracle. Ang tanan wagid malilong sa kong inahan. Gibaharan gyapon ko. Unsa ka man, Romeo, ha? Gisupak mo gid ko, no? Nakigsuor ka gud anang imong babae nga ambot. Ma, din ako kabalibaran ng akong kasing-kasing. Dili ang imong kasing-kasing ang magbuot. Kung dili ka ng utok mo, gamitan ang utok mo. Gigamit akong utok, ma. Pero nasukuhay gid ang pinitik sa akong kasing-kasing. Hay! Ambot lang nimo tawhana ka. Lakip si Papa nimo naglagot na ng imong gibuhat. Ano kay mahay mo pa? Nakahukom na ko. Nakahukom? Nga unsa? Ha? Nadadon ko din si kakay si mga tubangan. Unsa? Unsa imong dadon? Oh, ma. Aron maklaro gid mo ang pagkababae ni kakay. Buutan si kakay, ma. Sukuhay si mong gituan. Hala! Dada! Kahimbisan ko. Labhan ko ng babayhana. Kusuk-kusuon pa yun. Bahala ka, ma. Muhangyo lang ko nimo. Nga, ayaw gyud bilangguan ako mga pangandoy. Unsa? Katong akong gisultihan si kakay, bayan sa gisulti sa akong inahan. Di na lang ko, Romoy. Ayaw kadlok ni amang ko. Tingali ko sa buhaton si mong inahan ako. Kakay, waka rin pagsalig na ko, ha? Atubangan lang sa mama. Ipakita nga, waka mahadlok, sabisan ang siya may tabo. Tungulog alang sa tunggugma. Unya, laki. Di ako sa takuhon si mong inahan. Sa takuhon ko taon, maghinanaw ba lang day ko? Tara, matubang ta kang mama. Ipakita agyon sa kong inahan, nalig-un og sa karanan ng atong gugma. Basta ha, panalik di ba yakit ko ha? Lagi, ipasalig ko na nimo. Sige na lang. Pag-abot ako sa bahay, naabdan ako akong inahan, nagkatakanta sa among may nuswan. Walang una na ako dula. Gipatiwas ko lang una siyang awit. Bisan sa landong sa imong larawan nabihag mo ako ngano gililong
mga nataw tugob sa kainit sa mga pagmahal. Kanusa pa moabutan kalag mong saya. Galing di masabot ang tinguha ko sa katamis mo nga gidamgo ko sa kanunay. Ikaw ang ani-aning dugan kong subok. Way kaluwasan ang gugmang gitago apan gipabati ning akong pagtuaw. Kanusa pa moabot ang kalag mong saya. Galing di masabot ang tinguha ko sa katamis mo nga giduyan ko sa kanunay. Ikaw ang ning dugan kong subok. Walay utlanan ang gugmang taguon apan magpabilin gyud ang akong pagmahal. Ma? Unsa na? Ha? Niyanas kakay, ma? Dada sa kong atubangan. Kadit lang, ma. Tawagon na ako sa kakay. Pagdali! Kay sabunan ko ng babayhana. Hey! Ma, niyanas kakay. Padool na ko. Kakay, dali. Roma, hadlok ko. Ayaw kadlok. Ma, naras kakay. Ma'am. Pweh! Ikaw day nagustuhan sa akong anak? Ha? Ikaw di ay? Oo, ma'am. Ako. Poor little Indian. Ayaw lang palapit katawa, ma'am. O ngano? Ngano magmukatawa ko? Mahiwi manggod ang imong ngabil. Unsay? Mahiwi ang imong ngabil, ma'am. Unsa maning amor nalibagha man nga pong ngabil. Kano man? Ang ngabil ni mama. Buyagan. Tutuy is mama. Tutuy kakay. Tutuy. Tutuhan? Bayag. Hala, ngano man to. Kabugat sa kong ngabil, ngano man to. Nabuyagan ka ni kakay, ma? Hala, tinuod gud ay. Tinuod gud ay. Oy, pa. Niyam lagi ka. Oh. Ito, ano ko ninyo? Eh, naunsa ba ni? Nga ano ba ni, ha? Romeo, na? Unsa ni, ha?
Pas, Kisa-kisa ni mo, babae. siya ang babae nga kung dadon sa altar sa kaminyoon. Dili ka mo sugot! Dili! Ay nalagtingog ma. Buyagan sa niya kag usab. Oh, ha? Kakay, mao ni si daddy nako manulo. Hi, sir. Gwapo kay ka, sir. Nilatan. Perfida. Sa may agaya. Dad, ngano man ka? Murag, libugat pa ni akong itlog. Kakalit pa yun. Kabukat. Dad, nabuyagan ka. Kakay, totoo si daddy. Uy, murag, bidak ko yung itlog. Ngayon mong gibuyagan. Totoo. Tutuan ang itlog. Kuya bayag. Okay, salamat. Pinaulian ko. Miyos na kabukat sa akong itlog. Mama, unsa naman ma? Mama, masulti naman. Di na lang ko masulti. Kahadlo ko. Mabuyagan na sa niya ko. Ninot ka ra ba kaayo og mata, ma'am? Ay, totoo na yun. Tinggal piskaton ko. Totoo na yun. Tutuan. Kuya bayag. Kuyawan ako eh. Lisod na ni. Ma, ay lang sulti man. Di lang ka masulti ma. Dili na lang. Ay, buyagan na sa niya ako. Di na lang ko musulti. Kakay? Mutuo ka na ba, Rob? Ngabuyagan ko, ha? Mutuo ka na ba? Wa ko mahadlo kakay. Kung buyagan ko nimo, totoo ilan na ko para malagpot ang buyag. Mituon ako. Buyagan ka. Mao kini karon ang pagkabuyagan ni akong hinigugma. Unsa man, mo padayon lang kaghihapon ko. Bisag iya pa kong buyagan. Inuno anong kumahadlok kay mo arma sa dayon basta atutuan na. Ano mo ingon siyang pwelo buyag. Unsa man ang kamoy pasultihon? Romy. Glory! Sa tanan nga nagpamati ka na mo ron, may adlaw salamat kayo. Og ni Sir Jesse Serenobe sa Paniawan Herbal Capsule. Og sa tanang mga staff sa said marketing. Nga nagbuhat sa Paniawan Herbal Capsule with mangosteen. Number 1. Paniawan Liniment Oil. Yes, also Celebrity Kunik Beauty Song. Thank you kay sa tanan. Og sa tanan taga Davao, Gyud General Santos, Pagadian, Iligan, Butuan, Surigao, Jinsan. Malay-balay, Bukidnon, Board, diba? Valencia. Valencia. Sa Davao, kung nakadungog ka man JC, di ba, Feles, dihan onas bang kiruhan, ato'y mong gihangyo, dili pentawon kung makapada kay medyo apikip ako karon JC. Sige lang, makita na kung balik mo number, manawag lang niya kunin mo, no? Og sa Cagayan, di ay ni Ma'am Wena, og sa Misamis Oriental, sa Tagaluan, Misamis si Nanay Marit. May pagpaminaw ni mo, Nanay Marit. Thank you. Ni kagawad na nantiparan diya sa uling ni Cap Ray Arnosa sa Lanas, no, Naga. Okay mo ni kagawad Junjit Cruz, Cap John Erisgado, Paracetamol, Kapitan Virgilio Sherot o Kapitan Pedro Subial. Thank you kay Sekretarian. Ni Amay Ingon man taga-Hipodromo nga nagpamati ka nato ron maing adlaw kaniyo sa tanan taga-Hipodromo. Thank you kaayo. Labi na ni Aida Tampos. May pagpaminaw. Og ingon man diha sa Pasir Board. Diha sa Barrio Luz. Kuan sa Fatima, Dulo Fatima. May pagpaminaw. Salamat kaayo. Tanan kami kaduhan. Sa tanang merkado karon nga nagpaminaw ka ng mga na-stall sa karne, mga isda karon mga tindira, may pagpaminaw. Thank you kaayo. Sa Tabunok merkado di ay. Sa Nakaryo, Trade Center, sa Tabunok. Sa merkado sad. May pagpaminaw. Salamat you kaayo. Teke. Si Romy ato sender. Romy. Ang iyang nangutana lang siya na tumuto batan ng buyag, no? Kini yang nauyab ayang mga pangasaunon, ayang gusto ng maasawa, buyagan man god. Ang mo picture ba dayo, pero ini totoo mo war man sad. No? Ini totoo niya. At pwede buyag. Ang manang namutuo ba't nuta? Kung buyag. Kanang Og buyagan. kung mutuo man ta, og mutuo man sad siya, iyan na balagasan ng pangasawon. Bisag ingon ini, nang iyang inahanwa kay gusto aning babae, na iyang nagustuhan, tungkol na kayo ng sakit pagkabuyagan. Sige, Romeo, Rom. Para na ko, Bord, dili man na problema kung buyagan ka.
nindot ba sana ka mananambal manabuyagan kargado? Tutho. Iniktuto, maayo man, di ba? Uy, problema, basta ka nahigugma ka sa mga babae, Romy. Okay ra. Oh, ako saan? Ikaw rin makahukom. Total, nakita naman yung tanan ang pagkasiya. Wa man siya gitago. So, naara na yung tanan ang paghukom. Naara. Oh. Kung mo yung imong gibati, kay ugmaingon kag doon lang si Kitago, parte siyang pagkatao man, nasuhito naman ka. Unya, magkakuang yapon kay di ba ka nambuyagan, mananambal, dagan may magpapatambal, dagan mapatuto. Ganito mo na ang tambal, panotho naman. Wa pa man yung mga doktor sana. Tinuod pa sa dating halibord ka nang mabuyagan ka? Gana bang maabdan bitaw nga, unsa ka na, ano ka? Gana ang mag-iinana nga. Totoo ng pad. Nya ka na mabuyagan ka, uy ka na labi. Unsa, nya hindi ka totor ko no, magsuka, maglain ng lawas, inana. Ang kadano ang tutututo, nakasuway ko ana. Nga, nakuha na bitaw ko kanang nabuyagan sa tubig, kana bitong mga katol-katolban nga murag mga bugas-bugas. Ay, ko ana, kagaw tingali na, bang? Nya, ang katambalan, although samtang siya nagtuto, nagsigit sa grocery, yung magtuto naman sa taon-taon, yung gidihuga gamayng lana, mura, butan o pilagkadaw, nagdungan dito pangataga, kung tumurag mga pagaspaga. Mao ba? Wali ka to. Usa sa tingali, anak, kanang duga na nga tubig na pundo, nya, mahugas ni mo. Di ba? Wa man ko naligo, bahaw nga nagduga na pundo. Ang tingali, wata kibaw, sa tuno niya na, basta ka na ayo, sa tuto. Ege. Wala na, Ron, no? Panara, depende na sa imong gibati, sa imong kasing-kasing, o kung sana, no? Palitag may minyo sila ban, maglain lang sila bahay, aron wala na sa storya kayo, lang mama magbasig mo sa ikuan. Magpunda lang mag-inyong kagaling mong bahay. Basta kay, ang iyang pagkabuyagan, iya lang tarungon paggamit, niya dili niya abusahan. Di ba? Kaya na bang abusahan niya paggamit nga, iya lang yung dauton niya, buyagan para madaot, di ba? Ako lagi nung balibat ka pa unta. Niya dili pa ulian. Oo, di era bata. Dili ka nang, basta tarong lang ha. Sa iyang malang pagkataw, di mo ta makabasa na anak niya ang palitan maugin na iyang pagkataw nga buyagan din siya. Kung ari ka sa mga drama nga fantasy or mga story nga fantasy, mo na ipag-iingnon nga ang imong gahom ay lang magamita din na utang paagi. Mauna. Ana, no? Okay? Sige. Ana lang, Rom, no? O salamat sa mong papadangat atong tulumanon. Kone ko ang puzzle.